Oh, mga pade. Uy, bergadaw. Ayan si Padial. Naghuli pa na si Padial. Pade. Nag-shut out na yun si Kuya. Baba, si Kuya, nag-shut out. Ngayon na isda niya na. Awan na si Padial. Yan, di pa lang ini si Padi. Oh, yan na Padial. Huwag din mo Padi na sulay pagi Padi. Salamat kinakalig ko sin sulay pagi Oh. Yun, sinakob na mga pade. Napagungpong lang mga pade kung titamaan na sang kawita ang lubid. Ang kawita mga pade 5 kilos ini natingga. Yun. Good morning mga pade, good morning mga pade. Panibagong araw, panibagong laud na naman kita, panibagong hanap na naman kita sin sulay bagyo. Para makadali na makasuda naman ang mga padihon tanan mga madihon. Yan, ang lalainan tanian mga pade si Padial. Yan si Padial ang matibayo na para hingayan sa bisikleta doon sa sentro sa Bulan Sorsogon. Si Padial doon sa Rysel Bike Shop. Yan. Sa mga naghahanap pa lang sin mga maurag na bisikleta, mga barato na, mga matibay pa na pagkabisikleta, mga magayuno na bisikleta, kada lang kamo sa Rysel Bike Shop. Yan ha. Pumirot na batak. Pumirot na batak mga pade. Ang sulod na sulay bagyo, yade ho. Oh, saro. 2, 3, 4. Yan, interapok teto kay mga saragday pa. Yan eh, pang 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na sulay bagyo sa pumiro pa lang na batak mga pade. Ang taon taniyan 22 piraso na bubutrap. 23 na kaya nakadagdag pa kita sin saro. Yan, ito saro pa lang ito na batak. Pang-2 mga pade. Pang-2 na bubutrap mga pade. Ang sulod may alatan. Yan ang sulay bagyo ng mga paborito hono sa mga padihon madihon. 7 na bilog sa pang-2. Adi pa mga padi. Pagawat. Adi pa. Yun. Tapos na kita magsiraw mga padi. Naubos na kasirawan, nasa 23 piraso na bubutrap. Yan, kangina nagali kita nadlaw yato dito. Yan, yato na nadlaw ho. Anda kupta ya deo. Oh. Yo. Oh, yan pa. Oh. Mga panghatag to sa padihon ta. Yo. Sigurado na ang pangbugas ta. Si Padi tubingan mabarahin sini, kata ko Padi. Ha? Oh. Ako mahataga, wala magkuha. Balay na. May vlog! Dito! Welcome to my vlog. Wala sa ulay. Tigsarayo ha? Dito banda, Magallanes, banda Magallanes. Pag-isang kita doon. Mabiyay matog. Ano ninay? Maray no ninay? Para ka na. Ana. Padi, ikaw nagparahin Padi ha? Yun mga Padi, mga Madi. Madara naman kami sa isda sa Rilanse. Pakadaratasan isda sa Rilanse.
Mayong kita didisin sulay bagyo kanan para kan padial. Yan, ihapit na to. Traffic mga pade. Sabi ulit sa. Up. Ano? Dali ka lang nga, hindi ka magawa. Okay. Ay, sarap na! Sanat. Oh, sige, sanat na tagpuan ha. Hoy, pade. Siapa pade? Oh, mga pade. Uy, bergadaw. Ayan si Padial. Nag-uli pada si Padial. Pade. Nag-shut out na yun si Kuya. Papa, si Kuya, nag-shut out. May naisda niya na ako. Away na si Padial. Oh, yan din pa lang ini si Pade. Oh, yan na Padial. Huwag din mo Padi na sulay pag Padial. Oh. Sulay bagyo Oh. pre. Salamat ka na kay makasuga kami sila eh. Ah, nakadali na si Padial ha. Oh, shout out mga Pade. Oh, shout out. Oh. Gwapo yun Shout out, daw. shout out. Shout out ka ba? Oh, Pade. Ay, dapat ay. Shout out po kay mama. Oh, yan di pa lang ang mga magayuno din ng mga bisikleta ho. Oh, kung kay po yung bisikleta, yan din mga mauragon din mga magayon na bisikleta ha. Oh, Pade, magandang Pade ha. Salamat po no. Sige, sige. Okay. Nakadagin si Lisda na. Ano? Sulay bagyo, paknitan. Mga Pade ha, hanggang dito lang sa ako video mga Pade. Yan, salamat. Ayun lang kayo kalimot mag-follow, like and share.